Nga unta mga Bible bakuwa. O paklay at usudan. Dali-dali na nikya. Dapat order ha? Out city man ko ano? Maate. O gatag Chris. Lang ha? City ang ko ano? Tunsa lang halang. Madog, isa ka tiktik natin. 1 piso. 1 piso. City ka na. Lang pwede ko mamalihog o coke na tingil ba lang. Salamat lang ha. Tulo 12. Na, ang bata pila to ka jis imo lang? Usara? Ha? Usara ka dag jis? Pag duha ka maha. Kuya Rigi lang siya. Kuya Rigi, usa ka itlog nga dako. Usa ba? Usa ka na. Ang tanglad, akong gisugod tanglad. Oh. Bal ba kuha panit sa baka. Nana niya siya pahilis pero oh, sige. Kuha ang baso. Si Reggie, di akong bagong kauban sa barbecue. Iksora sa sila ni Mark. Siya mo nakatarya sa barbecue. Thank you, Ash. Jis ate. Ah. Mark. Pwede ko katag maha, Mark. Kuha sudah lang din. Anong plate lang may? Plastic lang. Ah, sige po. Plastic to daw ya. Nga ang tate. Ah, sige. Paniud to, pamanggod ni. Oy, gukod-gukod na ni ba kay magluto pa ko. Ah, maulagyan tigluto ano. Oo. Lugay makataon. Maulog. Maulahi ang nagluto. Lapas mo. Amoy lagi mapaso ang tigluto. Okay, alas 2 na magduro. Pagluto na kapin. Kuha na, di na kaya. Marag nalibat na ko. Kaon siya ko. Kaon di. Dagdag kay pagkaon. Malamit ang bakulay. Thank you. Nagsaro jud ka mainom og soft drinks pero wa man gud kanang bawa sa bidi ba sa baklay o sa balbakwa. Wow. Ano na dun? Busog match na. Biradan suda ni mga bay. Basic kayo mga bay.
to ugas tong manok magno. Itong dako nga kaliro balihog eh. Isa ko ka na. Kabuhi ko kaning pangugas diri ka lamak na. Sini kago na puro game bro. Saka. Asa man nakitaan? Bulingon mo na. Kasi sa Diyos. Oh my God. Say, preta ko kanang tag-Jason te. Tag-Jason mo lang. Apa? Wake. Apa kay sa Jason? Oh, last. Yeah, mo taron. Ako lang ginagawa. Ako may tag-in. Oh. Samahan. Wala lang. Ayaw eh. Ito na tayo, nag-aaral na. Saman be. Utang. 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 Unsa man sudana? Ito na nga wala. Oh. Ano sa aman ko bayran? Maningil dayon ko ra ba? Kaya sabot din yun, tingin na ka. Kado sa aman bayaran ni mama. Sa may yung ingon. Kung makainomdom sa katapusan sa kalibutan. Unsa usa ka kanon, wadi mo kalungag. Sa ka kanon, unsa pa, sige. Istorya lang. Unsa sudana? Munggos, apa kay munggos? Wala naman. Ano pa te? Ah, munggos imo? Lugo na may munggos lang. Ano pa di ay? You are here. Isa ha. Eh, bising ko rin niya. Nakikita mula dito mga trapo. Nanatay powder sa buwan. Mga trapo. Tensya lang ha, tensya lang Jun. Pulo ginintiwason kay gubot kayong tangad. Sa to, usa ka. Sa kakan-anya, may 20 ang sudan. Oh, 20 nga sudan. Nga munggos. 20 munggos. Jisra. Wa pa day mo ipakaon paniud to. Uy, late naman kayo. Unya usa ka kanon pila man mo mga una ni. Ha.
Kaya go ninyo na usa ka kanon, daghan kay mo. Dag sa ka mumura mo ani. Dag sa ka butil. Diyos ko po, Rode. Kasi may way ka, si mama ni mo. Oh. Na, bapas mo mo mama, bago ra ba nanganak, mabugat unya. Oh. Oh, bago nanganak. Oh. Oh. Nanay, bayad ha. Ah. Salamat ka. Ay, Diyos ko Lord, tabangan ka na. Bikote na po, bikote. Oh, napalit. Wala na nakabuk. Gusto nang bili. Oh, sige. Di sana. Oh, cheese lang ni mong ko. 20 sa uban man. Na, 22 ah. Saging? Wala. Alam, pak mo ba? Uy, naun siya. Palabig ka dongaw. Usa lang ka buok. Oo, Ay pa. Sige, salamat. Uy, sukli. Gihit kayo mo. Kamatis, tangad, nanay kuan, kani, halaka, ang barat, gusto po, Rode, tabarin kami, ang barat, wala pa, pila naman ni kaminuto, tawag siya ko, sige, babay siya ha, kay busy kang barat na bilin, patay kang bata ka.